Update ko sa ako ang gabihan guys. Ngot gabi. Na ba kay unog? Wow. Aadyo da unod. Aadyo da unod ako ang mga gabi. Wow. Oh, lami kayo siyang utanon. Haut kayo ni siyang unod. Alabo. Puti nga gabi. Wow, kadako. Kadako guys. Nindot kaayo siya unod no. Labo kayo ni siya. Ito. Unod. Unod. Aron na siya mangunod sa guys. Ato pa na ibalik. Aron na siya makaunod. Ibalik pa nagtanong. Okay. Makaunod ng hapon ni siya. Wala siya. Bye-bye yun. Wala ang kanina ko. Wow. Oh. Ito na unod. Pag-yun. Wow. Kamindot ka. Oh, unod. Ito yung intol. Guys, hindot kayo ari ka sa lupit. Basta magpundilan ka guys. Ano tayo makuikoy? Wow. Oh! Kukuha guys. Oh, mga gabing puti. Bye-bye Jun. Dangko ba?